Patay na. Akong mga hinayhay. Hoy! Ipagkapil-kapil kat minimo, ha? Tsugas kang bataa ka! Buat kami, bos. Balik lang ko ka. Uy! May bachi, brad. Asa? Pasaya na, bay. Lami og lawas, pero batig naong. Tana, ayaw pa ilad. Dagan nyo dong! Wala asa ka! Aw, magpasnaip ka? Aga! Panahon na para matuli ka. Uy! What the... Patay na puski, bay. Hindi na, ana. Lah. Ala, kumsa na, brad? Ambot lang. Karon pa sa kita, anak. Dia. Pak. Papa, jauh. Abira jud na akong bitok ga. Wala jud ko nag-expect na nagsabak na di ay ko. Ingon man gud si mama sa una nga dili na ko mumabdo. Tungod sa kadaghan sa aking bitok nga naa sa akong matris. Salamat na lang luwas ang bata.
Kinsa man na sila. Wa ko nakailan nila. Ganahan ka mo kuyog kanila? Are na lang taga. Bahalag saging basta labing. Dali na Lindon. Kalating sa baybayon sa Mactan ang tulungan kong barko sa solpisyo ug upat ka ferry mo. Sakay niini ang mga banyaga na gipanguluhan ni Ferdinand Batulan. Ug ang nabiling membro sa tribo Acro nakinsakop sa mga banyaga. Pero si Paksyo nagtabili sa pagkuyong kay di siya gusto mag-migrate sa bisan asa na gawas sa nason. April 27, 1521, nasayra ni Paksyo nga ang banyagang si Verde o sa kainigan recruiter. Ang tawag ni ini, nakikpisog si Paksyo upang sa mga elite four sa tribo Wakwak kapagong abot gikan sa Sikihor, Kapis o Naga. Usa sa pinakadugong ikwento nga nahitabo sa maong isla nga masabantog sa tawag na The Battle of Mactan. Niinipon sa nipon ug bangkil sa bangkil ang nahitabong away. Apan di pa matudaan ni Paksyo nga siya ang pinili. Nauyamog sa bangaw nga nagdala sa pag-upag-asa sa tanang mga uyamog. Sa panalipod sa mga tinaog tao, kaskaro sa tanang kaskaro, si Paksyo. O si Paksyo lang ang banggiita inubuhan. Done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more. No more, it cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. A la peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more. No more, it cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our